Kampo ni Pastor Apollo Kibuloy, ginatun-an pa ang mga kasong ipasaka batok sa mga pulis nga nagsilbi og warrant of arrest. Doon detalye sa report ni Kent Abrigana. Human ang tensyonadong pagsilbi sa warrant of arrest batok kang Kingdom of Jesus Christ o KOJ founder Pastor Apollo Kibuloy sa upat ka lokasyon sa mga propiedad ni Inini atong Lunes sa Kadlawon. Ginatun-an na sa kampo ni Kibuloy ang mga kasong ipasangat batok sa mga pulis nga nagsilbi sa maong warrants. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa usa sa mga legal counsel ni Pastor Kibuloy, lakip sa magnatanaw nila nga kalapasan, mao ang unlawful arrest, interruption of religious worship, malicious mischief, violation of domicile, trespass to dwelling ug uban pa. A person cannot be reasonably believed to be in 4 places at the same time. And what also happened, hindi kasi sila nagpaalam in advance. Hindi sila nagtawag kay President Rodrigo Duterte being the administrator of the KOJC properties at nagpaalam na papasok dito. Sa karon ginatun-an pa nila kung i-dare nila ang pag-file og kaso sa mga pulis nga nagsilbi sa maong mga warrant. Since the kingdom is composed of more than 7 million members, there are different opinions on the matter and we are still in the process of discussion as to whether or not we will file appropriate cases. Legal actions, kaya nga ako personally ay na pag-isipan ko rin yan na kung pag-file tayo ng kaso, kawawa talaga itong mga pulis na naging involved. Human sa itabo, maski pogtan pa sa KOJ ang seguridad sa ilang mga compound, ilabi pa nga nakalatid sa usa sa mga kaso ni Kibuloy ang posibilidad nga makuha ang mga propiedad ni ini. Hinungdan nga hugutsab ang pagdepensa sa mga miyembro sa KOJ. Nagtataka kami bakit yung provision on anti-money laundering nasali po doon sa criminal information at nakasaad doon that the properties of the accused may be seized, yung mga assets nila may be seized. They are merely exercising their rights, no, in defending also the properties of the kingdom. Kay numduman nga dunay duha ka minor de edad nga nasamdan nato sa pagsilbi sa warrants of arrest. Sa karon, gihatagan na og atensyon medikal o gipailawom sa counseling ang duha ka minor de edad. Human matud pa na trauma sa maong insidente. Samtang, nagpasalamat usab ang kampo ni Kibuloy sa suporta sa pamilya Duterte. Kauban si Mel Cominares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.